Joseph, nga lang kita hamang ko ni mo din Um, love ko nimo o dili. Love. So ano yun ako masukod kung tinuod ka bigid nga nigugman ako, Chuck. Joseph. Chuck. Chucky. Chucky. Chuck. Joseph. Joseph. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jackie. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, unang luha. RMN RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ang napadas siyang kaagi karon, mao kining sa kababay nga taga Bais City, Negros Oriental. Ang ito matatampo, nagdasingan nga Jackie. Mama Jackie! Nga nang ipaghipos man na mo yung mga sinina, ma. Mularga ko, nak. Ha? Asa man ka? Mularga ko sa Manila. Unya kami, ma. Asa man mi ani? Adto lang una ka puyo sa imong apuhan. Kahidadon ko ang imong mga manghod. Unsa? Kung ano lang di ka sa ato, ma. Kung wa pa lang unta tabiyai sa inyong amahan. Dili gid mahitabo nga mo adto pa kog Manila. Uni-unsaon man nga naa na may lang pabilias papa nimo. Mao kinahanglan ko mularga uban sa imong mga igsuon. Ma, Ug ikaw, magbinutan dito sa imong mga apuhan, ha? oo, ma. Kumusta na ka si mama o ka? Ang ako mga igsuon dito sa Manila. Jackie, Lo? kung siya magkalihat na naghinuktok man ka. Salamat taon. Kay pila na lang kapuhan akong paabuton. Mahuman ako sa high school. Bert! Bert! Si Lola ko nung nagilak. Nga naman ka? O, sinita mo na? Jackie, apo ko. Wala si Loyoy mo. Patay na. Unsa? Nga naman lang. Nga naman tayo mas lolo. Gataki siya kasing-kasing. Unsa? Mura lagi ka ng kalimutan na malipay ang Lola. Ilaglayin ka na. Ano dito? Pwede na ako. Ilaglayin ba? O siya magkagiha. Nga daw nang higdugtok pa bangka. Pag-andam na ka-graduation magkahanin yung karon. Gimingaw lang ko di Lola, oy. Kung buhi pa unta siya. Makasaksi unta siya nagpaso na ako. Maguunta. Pero siya o man, di una mas lolo ni mo na to. Oh, wala tayo mahimo pa. Nawato na lang na to, nga wala gid si lolo ni mo. Napagkinamiga ron. Grabe naman. Ako na kayo mag-sender. O siya may plano mo yun nga nakagraduate ka naman sa high school. Mangita lang kong trabaho din sa ato la.
Dili ka di ay mo apas ni mama ni Mus Manila. Dili lang sa laoy. Ubanan lang sa tika dinhi. Salamat in tao na po. Nahibaw ka mas balita. Ha? Bahin sa unsa man la? Naamag ko'y atong silingan nga naabot gikan sa Manila. Ug nakita silang mama ni mo. Mao ba? Unya, kumusta man kuno sa mama dito la? Naminyo na madaglain si mama ni mo. Ug may anak na kuno sila. Mao pala? Ug buutan man siya kuno ang lalaki. Oh, mayo hinuon nga nakakita buotan nga lalaki si mama lola. Sino sige ka na? Kalisod-lisod na ng trabaho din sa amo eh. Lamig dito na kayo iatog Manila pero maluoy lang kung lola nga way kauban. Ang bibla ko kahit mo sa mga pare. At yung mga wala ni pare. Sabi ako ni kulay. Hindi wala ko. Hindi naman tamang ni. Tayo wala ni. Saan ka nahita po? Hindi ka sa. Sa. Sip. Ay. Hey. Ay, wala gid pa. Unsa din nahita po? Nganong daghan man kay mo din eh? Ay, lulan boy. Kitaki og dumatay. Unsa? La! La! Ayaw nagkaguol. Dawata na lang nawa ng imong mga apuhan. Dili lagi na ako malikayan nga mingahon ko di lama. Nak, nakasabot ko. Natural lang na kay pila sa biya katuig nga imo silang gikauban. Og karon, kay niya ka namang gid sa Manila. Pangita na nagtrabaho aron malingaw ka. Mayo gani kay nakasudan kong trabaho din sa Manila. Ito na. Ay, ano ba yung Mayo ano na lang nila? niya. Malingaw ko. Og dili ako Kapili ako masiguro na na sa akong mga apuhan nga wa na. Ay, dyan. Hi! Yan. Oh. Oh, may energy ka na. Bago ka din isa. Sige, sige. Oh, Bantog ra kay karon pa ko kakita nimo. Oh, ako din si Joseph. Ikaw? Jackie. Tulokoy mo sa di kang ikauban, uy. Sipat Naling- kay ka. Nalingaw ra ka na ko, Jack. Ang parting lingawag yun. Dali na, hiato ta ka sa inyo. Ha? Ngano ihatod bang ko nimo? Aron makadumdum ko nagpamisita na ko nimo. Unsa? Imo tong uyab ang naghatod nimo na. Dili mauy. Kauban to na ko sa trabaho. Aw. Kung pananglit mag-uyab-uyab na ka, pidia lang yung naglalaki nga dili ka pasakitan, ha? O ma. Oh. Joseph, di amo lagi kas amo. Di ba ningon mo ko nimo nga mamisita ko nimo? Hoy, ikaw ha. Imo kang gitinuod lagi mong giingon da. Oh? Ah, dede ko ida para nimo. Chocolates and flowers. Unsa may buti pasabot ini sa Kung sa Tagalog pa, aakyat ako ng ligaw. Joseph. Lain ko kayo nga ato ko manguyab di mo sa trabahoan. Maong namisita gyud ko nimo aron motuo ka gyud nako nga tinud-anay gyud ang akong tuyo nimo. Joseph. I love you, Jackie. May chance ka ako. Baka kung sad kaayo ko kung moingon ko nga wa may feelings nimo. Oh, say but mong ipasabot, Jack. Love sa kanako, Joseph. Kung mao na, uyab na ta. Ha? Oh, Joseph. Ako na kay gisuko. Salamat, Jack. I love you. I love you too, Joseph. Ha? Manorita? Oo, manuroy ta kay Valentine's ba aron. Lain sa kayo, uyab ta. Nya, wa ta magsuroy-suroy. Hinuon sad. Ah, sige. Manorita. Oh. Joseph. Ngayon kita hamang ko ni mo din, Love ko nimo o dili. Love. So, ano yun ako masukod kung tinuod ka bigid nga naigugman ako, Jack. Joseph. Jack. Jack.
Jackie. Jack. Joseph. Joseph. Naunsa naman is Joseph? Dili naman mo hapit sa akong pwesto. Kung ako sa chatan, dili po mo reply. Naunsa man ni siya? Tuwara si Joseph. Nagdali ba ni siya? Joseph! Oh, Jack. Asa di ka? Magstorya sa tabi. Susunod na lang. Sunod lang kinagdali ko. Sige. Ano nagdali mo ka to siya? Naunsa naman tao ni Joseph, uy. Dili naman makontak yung number. Asa naman kaning tawhana? Basig siya na ninanawak. Uy, number naman eh. Hello? Hello? Ikaw ba si Jackie ang uyab ni Joseph? Oh, kisa ni palihog? Ako si Annalyn, ang uyab ni Joseph. Unsa? Ug mohangyo ko nimo. Palayo ni Joseph kay mabdos ko. Dili. Ano ba karang tao? Dili. Oh, Jack! Jackie, ito na! Gusto na! Sakit na kayo, ha? Sakit, ha? Joseph, gano'ng imo manigibuhat na ako? Oh. Ngano nanguyab ba ka na ako? Ganaman ni kay Annalyn og mabdos pag yun, di? Pasaylo ako, Jack. Ang tinuod, wala ko'y gugma niya. Ikaw ang tinuod ako gimahal, Jack. O kung musugot ka, magpalayo ta din eh. Kita magtipon. Sorry na lang kaayo, Joseph. Pero wa ko magkinahanglan og lalaki nga parehas nimo. Adto sa imong Annalyn kay may tulubago na kaniya. Wa ko makatuo nga kapakyasan ba ay ang akong maangkon sa una na kong gugma. Sa pagkakaroon, ni anak ko sa among dapit,